Karon kol nara po tayo pagkasigutan. Importante po ni kayo para po mahibawan po sa atong mga subscriber nato ba, mga viewers na sama po nako. Wala pa ka nakasabot gyud kun masabay kahulugan ng Pasko nga kanon na ginasaulog sa atong kuan tinuhan. Ug naman na sila sa balaang kasulatan lagi ko nga ayaw ka mo pabilin siya yung pagtuo. Nya kita okay ra ba nga sa ato gihapon na siyang celebrate dili pa tama kasalanan sa Ginoo. Kung sa may pasabot anang Pasko kol. Kana lang kumutan ako. Dili mo makasala kung murag kontento lang mo. Makasala mo kung nag-alagad, murag nag-celebrar nga inutangan. Celebrar niya pabor sa imuha. Ang Pasko man God boy, sa tinuod lang ang pagkasulti. Bisan asa ninyo ni ikita. Ang Pasko man God sa dili man na sa atong pinulungan. Celebration mo na boy. Celebration. Bisag ka lang sa kamatayan ni Kristo, fasting, Passover meal, sa pagkaana na sa Pasko, kung naay selebrasyon, kumbaga ba, celebral niyo ba ang kalipay, kasakit, fasting, ya, karon ang naandan magod nato sa tong pagtulunan, wala man na sa balaang kasunatan boy nga unsa nga pista, unsa anak niya naandan mo sa tong pagtulunan nga natay mga kasaulugan o selebrasyon nga ibutang na sa December 25 sa tinuod lang boy kani boy sakit ni ako di ba sa to ako balay dre o naa gani mga Christmas tree tay mga kuan mga bitay-bitay sa pagtuo man na boy kumbaga gibutang na diha nga natawhan sa tong Ginoo kay naa man sa balaang kasunatan katong gikuan ko siya nataw sa bilin di ba? Dili biya na mo butang dito boy daghan nang kayo ang dugang anak dito ang buot mo ingon nga nataw gikan sa buloy nagpaubos siya pa si Kristo nagpaubos mo to sa nganong nagpaubos magko nganong nagatiman man ko ninyo sa history gina dili na mao wala pud sa balaang kasunatan unsa nga pista ang Pasko na selebrasyon na niya bilang usa ka Kristiyano nabutang tag selebrasyon sa kalipay ba na di ba nanas walang kasulatan ipadala ko katong ning usa ka anghel sa Ginoo ning konsa di ba no niya katong magbalantay sa karnero no tama nga ni adto sa ni Jose kaliwat ni David ayaw pagkadong sa pagkasawa nga Maria kaya ang gianak lang sa Espiritu Santo na diya niya ato na po siya sa magbalantay sa karnero nganong dito gigamit gyud ang magbalantay sa karnero boy kay si Kristo sama siya sa magbalantay sa karnero mapod karon nga nahimong tapod para ako nagbantay po ko niyo nagatambal nagatima nagapakaon manang gigamit ang magbalantay sa karnero para ni David po sa una di ba magbalantay po sa karnero siya giduhigan po sa mo nang ingon si Kristo nga si Kristo ang tinuod nga pangulong pari sa laray ni Melkisedek. Di ba si Melkisedek po nagbalantay po sa karnero na dili mga libita nganong anak boy kay kita sama man ta sa mga karnero nga mga kanding ilain ta sa mga kanding abot sa Espiritu ang nabatasan man gud nato boy nga ang Pasko selebrasyon kalipay pero tanawa ang simbahan tanawa ron ang palibot nato si Kristo ang nabutang sa mga mall na sa dalan si Kristo di ba Santa Claus Santa Claus ngay kalipay ko no kay gift ko no so ang Santa ko mga hatag no ang mga dato mga hatag ang pobre magpakadato di ba na mo na ingon nila pero tanawa ang nagawali no gamito na pod ang seremonyas no gamito na pod ang mga kasaulugan no boy ang Pasko celebration kung piyesta di ba no piyesta sa to pa kasaulugan piyesta nga Pasko celebration nga naagi na ba ang pista karon inyong gisaulog nga tawhanon mo nga nagbuhat ang Pasko nang tao naman si Kristo gift gasa nga gisaulog na nga sa Katoliko ra man na boy ang uban pod nga mga Kristiyano nagatuo pod sa Pasko
Kay kinsa man ang sinugdanan jud tungod kaninyo nagbahin-bahin ang katawan. Mao na kay nagamit ta sa iyang gibalaan. Nituon na ang tao na December 25 o December ang nataon sa tinuod boy wala na sa balaang kasulatan. Tama Di gid. ba tanan ako na sa espiritu. Ni di ba na sa balaang kasulatan ningon sa abi na ko gani wala niyang gisulti sa una. Ningon sa anak kaisa lang ko na tao. Kaisa lang po ko namatay. Kaisa lang po ko nabanhaw. So dili na kinahanglan ang celebration. Tama. Tama? Tama. Mo gani nga katong birthday na ko naagi ko i-birthdayhan ko ninyo sa tinuod lang ang the birthday i-birthdayhan ko ninyo celebration naman na sa ulogan piyesta tanawa gud sa mga Ilonggo nga term mo sama na Pasko na sa tunay Pasko dito sa Pasko dito di ba birthday no kasaulogan ang wala dili ta magiskot ana nga gibawal ba na nakasala ta ana di ba Tama. kung nasa imong kinising kasing kay gusto ka mo celebrate nga ina na makahatag ka ana nga time kay tanang adlaw balaan man boy kanya diha man ang katong mga Kristiyano diha nang pud makita nga mohatag pod di ba pero tanawa karon ang kanang manaygon o tanaw balino balino Bali. balino ikaw mo kanta ikaw ang imuhang gibisita mo imuhatag di ba gibali Bali. amo pa gibali punta dinhi gibali pug ko nagwali ko sa matod ako hinoy dautan tama Tama gid. si Kristo nga nung gitagaan man sa insenso mira ug bulawan tulo ka hari kay hari siya di ba mahari siya una yang pakaharian non bulawan siya niya sulayon siya bulawan man siya Tama gid. yung ikaduha gihararan po siya og insenso espiritu siya espirituhanong katunga lawas o motong naa sa balaang kasulatan nga boy naputhaw og ang yutan-on di ba naman na katong nagabasa makarelate mo ani salamat kay sa mga pastor kanang nagabasa mga pari nagabasa makarelate mo ani si Kristo daw man di ba no sa katao no yutan-on og puthaw siya no ligon no lawas og espiritu yang anak sa tao pure yun nga yutan-on di ba espiritu no mag-isgot ako ng Holy Trinity murag taas kay na murag nisgotan na nato na pero sa sunod na nga vlog mo na itong istorya sa tinuod lang ako natungkad na gid na ako karon kaya kung karon kung naani mo ang holy nimo nga spirit sa Pasko boy nalipay ka kay kuno hay selebrasyon nato sa pagkatao ni Kristo ang problema boy na karon lang nimo i-celebrate pero sa imong kasing-kasing wala nimo gipakatao si Kristo di ba Tama gid. halimbawa karon nadungog nila ni ang akong tingog ni nya paguman na Enero hantod Pebrero daghan namang sila padulong na mga puda sa pagkamatay no Enero Pebrero kinahanglan karon sugod ka Pasko kanunay kanimo nga kontento ka na kung naay sobra nimo makangatag ka di ba Tama gid. no magpaabot pa rin ka nga Pasko boy magpaabot pa rin ka nga manghatag ka mutabang ka sa tao sa Pasko pagka February mamatay ka Tama. mo na nga ang gingon sa Ginoo di ba naamna sa balaang kasulatan no matag adlaw balaan yang ang problema na nga Kristiyano kay magbuhat man ta og mga selebrasyon kay parang naatay mga kasaulugan tanawa ra gud sa tong pagtuo shout out ni sa mga Katoliko pero ako gini isulti ang tinuod mangita tag mga santos para makapiesta lang kita di ba Tama. para pod nga naatay selebrasyon nga tawhanon nga maigot ato ay kabalaki na kay kung tawhanon na sila mubo lang na dali ra na nila nga kasaulugan muna nga ang Pasko pod tawhanon pod nga kasaulugan ngano man December pod ka tama December pod manghatag. December po ka mahatag Pero mas mayo nga kada adlaw Pasko para kada adlaw magbalaan lang maghatag. kanang giingon ni Kristo nga kaisa lang siya na tao Emmanuel di ba naam na sa punong Emmanuel ihubad man na no kay luwason ni ang kalibutan giluwas ta sulod sa isa kalibo katoy kung nagbasa sila kabalo sila nagka-relate na sila na ako sa ning kautan aman na sa tong vlog di ba Tama. karon kung gi-celebrate na to ang Pasko sige ato lang i-honor nga Pasko karon kay bisan ako nabatasan na manggod na to di ba Chibwina di ata magkaon nga utang-utang tanya Pasko ka to Dili.
Mas maayo mo celebrate Pasko kanang wala na stress, kanang wala na. Oo. Kaya kung nindot lang gid kayo ang tao na kakaron kung naa kay giandam sa Pasko, sa sunod silingan na pod mga February mag-andam na pod sa Pasko nimo, mag-andam na pod sa pangatag siya. Di tabok-tabok mo, di ba no? Kada bulan na may mga celebration. Niya karon kay natigob man anak na to. Niya tanawa kung maingon ka nga ang selebrasyon na to karon shout out ha mga Katoliko. Ako Katoliko ko sa tinuod jud naman. Ako mang isulti ang mga gikapakamatan sa mga apostoles. No, nga dili tinuis ba? Nga wala koy laing amahan nga gipaboran di ba? Si Kristo man. Karon kang atong celebrate na si Kristo nga siya ang kasa nato Emmanuel. Kasa nato. Unya wala sa tong kinaiya. Kabagad ako ninyo. Niya karon sa mga mall asa dito ngano mas daghan man ang panagway noon ni Santa Claus. So si Santa Claus ang birthdayhan. Boy, kung kabalo lang mo sa istorya na kinsa sa Santa Claus wala. Tama. Gigamit kung businessman ka langko ka pod og dako pod ka og ginansa sa Pasko nya diha po ka mga mga t-shirt bawion na pud na nimo mahalon na pud na nimo ang may mong balik ya. Kita na sa Ginoo kay walay dili makita sa iyang mga mata. Tama gid. Amo na kay ko badlok dita sa Ginoo. Kanang akong isulti ni kani sakit man gyud ni sa mga tao po nag-celebrate karon nga Pasko tanawa na napuputay misa di Galyo. Yan Tama. Ana ingon na dito misa di Galyo. Wala. Ang Galyo man good boy, kabuntagon ba? Tugaok na ang manok Galyo. Tingog manok Galyo ba? Misa di Galyo kay butaga ako manok ana, di ba? Ay mao man ako tong panahon nga gilimod si Kristo. Di ba no? Galyo gyapon to no. Gilimod siya no. Gilimod. Dili siya kay gilimod katulo. Nga mo celebrate ana. Siya mara nagilibot na pud nato. Ang problema boy kay wala may naghisgot og manok ding butugaok na matay si Kristo. Di karon kay namatay mi sa di Galyo sa to pa mo paglimod hino nato anong Pasko. Tama gid. Learn lang mo. Kay mao ra bay paglimod. Nya mapodtod nga gipatay si Pedro gilimod pod. Nya kinsa naglingkod dito sa lingkuran pinasidungan gilimod gyapon no nangugas sa Pilato no. Gipatay man si Pedro gipulihan sa iyang balay. Kaso ako kumana pod ang Katoliko pod naghugas pod o mo nang naputoy pare nga nagiling-hiling kamot pod maghugas pod sa dili sa mohikap kay wala sa katungod kanilang kamot nga patay yung ipaikap. Mao mo na po'y pare nga magsulti kasi imong sala kay ikaw nakadungog sala sultian po na pagluhod lang dito nga maghugas po sila dito po nila paludhon sa rebolto. Ganda nang nila tambagan ng tao tay mayo. Ako di dahil no. Di ba mingon ko katong naga problema mo na yung problema din nagila. Ningon sa tako noon kani manggod noon ay ubos pud ingon ganito. Nya asa naman ang imong pagturo? Di ba higugmaon ang kaway? Tama gid. Nakamali ka adto. Ayaw sag anhi dinhi. Adto kaniyang pasaylo asya. Kay siya man ang walay bili nga bato ka. Wala makakasala. Wala non. Amo ni panahon nga siya imong pasayloon sa kay nakasala sa imo. Tama gid. Nga kontento niya nakasabot ka. Nga ang problema man boy. Ang problema boy kang gamito na to ang Ginoo. Wala na sa wala ang kasulatan boy December 25 la. Wala gid. Wala gid tama. Kaya ingon man sa Ginoo nga kaysa lang siya na tao, kaysa lang siya namatay, kaysa lang siya nabanaw. Nga naigo po to dito. Matag adlaw ni sa buhat na sila mga selebrasyon, di ba na ano? Na matag bulan, nagbuhat-buhat sila og mga importanteng mga adlaw. Ano pa panulis? Kung mo imong si Papatisa sa nasulat nga December 25 siya natao. Dapat nang butang pa sa petsa dito kung kano sa siya mabalik kaya wala mong puna nasulat po gyud. Mo na boy kana. Gihimo man na nga December 24. Babalikan gyud nato tong atong istorya nga nabas bala ang kasulatan nga sinuli nga gigamit sa balaang espiritu. Nya karon kung nangutana sila nabas bala ang kasulatan nga naay 25 December 25 nabas sa kabalaang kasulatan nga si Jesus ang gamiton. Wala. Kaya nahitabo naman, gisulat na. Gisulat na, nahitabo naman. Sinuwi di ay, nabas ba lang kasulatan, sinuwi, ikaw, ako, wala no? Wala.
Pero gitagna na sa mga propeta sa una. O na ni katagna. Kani sa kuha kung ikaw maalamon ka gamito nimo imong kahibalo, nakaila na kanako. Panid-ani mo yang sinultian og binuhatan. Tama gid. Mo tong si Pedro, si Juan di ba isa? Di ba nagingon to nga ikaw na ba ang gipadala? Gitawag to niyang duha ka sulugoon no. Ato dito ing na si Jesus no. Di ba no? Anto ikaw ba ang gipadala? Ikaw na ba ang among gipaabot? Di ba no? Tama. Anak na siya dito. Yang gisol dito. Nakakita ang bota, nakakita ang bakol, nakalakaw. Nya kamo, buta mo sa una, nakakita mo sa kamatuoran no. Kita. Naglisod mo lakaw sa una kay naglukso-lukso man, di ba? Nangitag lain dalan no. Mo tong ginatawag bitaw manglitag og mga langgam boy, kung maglitag wag kag langgam imong dalanan na sa tong liko-liko na dito. Masunod ang puna, di ba? Katong malilitag ka no. Amo po na ang mga reliyon karon dalanan na niya dito parang litagon mo. Nya isulod mo nila sa halwa. Yang Ginoo isa lang atong dalan. Tulokon lang, gantos lang. Tama gid. Kasagbutan, di ba? Tama. Gira na mo sakripisyo gid ka. Nya litagon ka mapasubayon kag nindot nga dalan. Pare kung tinuan nindot kay no. Nindot nga dalan no. Kay dili man kasultian o sultian sa imong sala. Di ba? Pasubayon ka diri na mo, diri na subay na mo diri. Nindot kay bisig makasasala ka, patambuko niya ang mga karnero. Ano? Diri ka. O diri ka kabalo na sulod na kasalwa. Dili. Whereas kanang mga tao nga nakasunod sa Ginoo nagaantos na gaya. Nagpaubos. Tama? Tama. Nga to man ang naak din eh. Tama gid na ako. Naak din eh. Dahil ang tanawang uban ka din tipon na to sa tong pundok na tawanon sa nangawala no. Wala na. Tama to gingon sa Ginoo to si Ayas sa ano. Pasagdain na ang ilang gibuhat ni Oli. Pasagdain ang gibuhat nila. Okay? Di ba nakato sa Biblia no? Nagibadlong nila nga nagtapok-tapok ni sila pasagdain na ilang gibuhat kay kung tawanon na umuwala na kayo. Nga karon sa Pasko. Celebration man na. Fasting man na, Pasko man na, celebration man na. So naigo po dito sa sulat ni Amos. Itong ikadidumtan ko ang inyong mga pista kung kasaulugan, mga pangilin. Boy, tigmat-tigmat lang yan na. Kasi ako, pista man ko, alam kung matag ko, pero ang problema na kung magbata ka sa ulugan. Di ba? No? Natay pasadonggan ko no ay. Nga, nagtuslo binoon sa pan, uban sa bino, nagpakaon. May magbudi. Mo, natagawan niyo kinsa inyong ipasidonggan. Tama gid. Kinsa man inyong gihalaran. Kinsa man naglingkod sa lingkuran ng pinasilonggan. Boy, sakit kay ni boy, pero nakabalo ko, bisa ng mga pari nakabalo na ni. Kabalo na gid. Bisa ng mga pastor nakabalo na ni. Pero wala pa man to ang espiritu sa una. Ano yung taas kay na kong hilak ni boy? Taas kong hilak. Kaya kung wala sila nahigugma sa pulong na akong gibalahan, ako nahigugma ko nila sa ilang pinulungan ng tawanon. Ano naman? Mawapog ko anak sa una. Tama po. Tama. Nakalakaw ko. Mga kani, mahikay ko aning celebrate aning Pasko. Akong bata, huwag ipamadlong, bagod ako na sila mga palamuti na lagi sa kano, ako wala. Ano man? Okay, may atong naandan. Pero wala na ako na gihulog na pagtulunan. Nanan ba? Nabatasan. Kung kinasing-kasing lang nga buhaton na dili lang mabugatan, anak pwede ra. Ayaw ninyo ibuhat na siya isa ka pagtulunan. Ang pagtulunan ni ana mga panid-an to kung sa Pasko na gani ta sorry ko naka sa mga kuan di ba mas daghan pa ang dagway ni Santa Claus. Tama na kay sa bilin na tao ang bata gasa niya karon ang problema karon nalipay ta ka na tao si Kristo, nalipay ka siya na tao sa to tawagay na ko ninyo. Wala ko siya nalipay. Mga tao nagpakamatay sa nalipay siya. Wala sa nalipay na tao. Mga tao ingon siya nga, itong babae gani. Pagkabulahan, di ba no? Pagkabulahan sa babae nga nagsabak ni mo. Tama. O sa itubag ni Jesus, mas bulahan ka mong namatik ka na ko.
Karon ang mga tao ni nagsulti na ko ana sa bulahan na po ninuli ay kay gigamit sa espiritu siya may ginuginom pa na dili mas bulahan ang mga tao na mati ani. Tama. Ikaw mismo nakasaksi ka nagahilak ko. Tama. Ikaw mismo nakasaksi ka tandaan ko dadaan ko di masakit to nagahilak pa ko. Inom pala ko ako na lang ani ginuubi. Kaya no pasumpay na sila. Tama gid. Pero kinsa ang nabulahan ko eh. Ang nagbato pagid na ako. Nagpagin Ginoo ko. Muna nga, nag-ingon ko sa akong mga kaliwat. Hoy, ang mga kaliwat na dili mo ilan ako. Sa tinuod lang, nag-ilagyod ko ninyo. Nakailaman mo na ako. Nakailaman ka na ako, boy. Kita man ako ang Ginoo, pasayloa sila. Ako nang mahal, basig wala na ako nag-imahal. Tama gid. Mga ginang gisulti. Itong nakahila ko, no? Nakahila ko kay ano, boy? Kaya ako amang makita ang akong mamatay ko mo pagilak-hilak nila. Karon boy, maningkamot na ko boy. Wala na ako maghilak ninyo. Di na ako mahilak sa akong mga kaliwat. Umakinig ko, balik mo yung tao na anak ko. Wala ako nagsuko ninyo. Wala ako nagsuko. Kaya naman, na balos bagod ta sa una, di ba wala? Wala. Sila may nagsuko na to. Tama. Sila gid. O nga, kinsa may mga ipasaylo nga wala ang po ko away nila. Tama. Sila gid dapat doon. Mas masalamat ko, salamat gani sa mga tao nga nagtintal nako. Salamat gani sa mga tao nga naglibak lang. Salamat gani ang tao nga gigamit ko hinuon. Nga gigamit ko nga makita ko pagpaubos ano? Tama gid. Salamat hinuon tong tao nga nagsigig sip siyang agalon. Kay parang dumatuman to ang kasulatan nga ayaw pag sip-sip yung mga galon kay imong agalon manghulga siyang sulugon. Di katong sige sip-sipan niya, mo man to yang boss, sige panghulga adtuon ako na. Oh. Pero sa tinuod boy, diya ko naligon. Ano? Nakahatag inon ko sa kong kaugalingon ngadto sa Dios. Okay. Mamo to giingon niya, ay kabala ka anak. Kay gahi man kag ulo ko, dili ka init, di pa ka bugnaw. Puti ka kapaop sa anon, sige nung kaghilak nila. Mana ko kanimo. Mana ko. Hait na akong pinulungan mo na. Nakatugyan man ko, dili man ko bakakon. Ano boy, nanawa ka ron no? Wala na. Dinilang ko, magsulti sa ko. Ko amahan, ihatag na ko ni mo akong kaugalingon. Ikaw ang magmando ka na. Hindi man ko bakakon. Nga makita na ko sila. Kaya magsulti man siya. Luoy ka ni mo kanya. Nga naagay masakiton kay na ako makita na akong parinti mga kaliwat to. Dili mo po na kwadtuon kay ingnon mo po ko. Basig unsa pala may tabo dito. Yung replay ko, mausab ko, mahadlok inoon siya. Nakara magpakita man ko, mausab akong panagoy sama ni Kristo. Mahayag man akong kamot. Nga maingon na po sa, wala kong tugid ay sinuli. Nga, muhayag akong mga mata. O di ba no? Oh, nagit. Muhayag akong agtang. Tama gid. O, di ba? Katong nagpatambal rin, di mahalog siya, tanaw siya sa ribulto ni Papa Jesus. Ano man, nakulbaan siya. Nausab ka ka na. O. Nga. Dining ko, hoy, dili ko Ginoo ha. Kaya makadungog na po ng mga pare, kanang na po nagamit sa Ginoo karon, ingnon na po ko nagpa-Diyos. Ay magsabat. Isulti lang ninyo yung nakita. Nga nangayaw sila silang sakit. Yung mga akong kagawlaan boy. Kayo nga akong abyan, ang Diyos man, ang Espiritu, ang Holy Trinity. Nga, mulaglag magid siya sa laglagon na. Manong iyan ako, Ginoo ako na ipat siya. Karon no, nagselebrasyon na po sa Pasko. Balikan na to ang Pasko. Nahin karon. Selebrasyon man na, nalipay ta. Nalipay ka po lang ginawa ka na to. Nga, problema karon exchange gift o kambyo-kambyo. Yang usay mas short ganitong isa sa imong gigasto, musuko pa ka. Tama gid. Parang ingno naman na. Kalingan. Dalawa no. Yang kanang misa di Galyo, wala na ringon misa di Galyo ay gidugang-dugang na dito. Sa pagpaabot ni Kristo siyam kan. Ipagdugang-dugang na. Para lang gid. Mahalintin nga ana dito kidugang-dugang na. Yang ang Galyo ra ba ang gitawag ra bang Kristo dito ra ba gitugtugaok ang manok sa pagkamatay ni Kristo. Sa tong paglimod. Ang paglimod. Mana? Nga ilimod pa nato si Kristo. Matag simba nato dito sama ra nga gilimod nato si Kristo di ay. Pagpagmisa di Galyo. Kana diyang maingon ta nga mito ako sa Dios ang Amahan makagagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mito ako sa iyang bugtong anak nga si Jesucristo. Gipanamkom siya sa lalang sa Espiritu Santo. Natawag ka na Maria nga bere nga ulay. Nag-antos, di ba no?
Antos sugo ni Poncio Pilato. sugo ni Poncio Pilato nag-antos siya sa cross. Namatay gilubong sa katulo ka banhaw kaadlaw na banhaw siya nisaka sa sanangit o nagalingkod sa tuo sa amahan makagahom sa tanan gikan dito mo balik sa arong paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuwa ako sa espiritu ug katoliko nga simbahan sa panag-ambit sa mga santos kapasaylon sa to makig-ambit lang ta sa nagabalaan dili hinon imo imuhay nung Dios ya ang santos nga katoliko no apostoliko nga simbahan kanang mga tawo nga namatay dili magbuhat-buhat kag kanunlo balaod panlain nga kinsa naglingkod dito mga hinon to nga atong himuon noon nga Holy Father nga hayahay kay siya nga niingon man si Kristo nga nung nakatiman ko ninyo Bakit? nga naglimod wala Naglimot. sila no ang hugas na ba mao po na ang mga pare ay kan mo mga pare makadungog man ni sige hiling-hiling mo og nagamit mo patay sa ngalan sa Dios pahawa ani mga memorabilia sa to padili ka mo dawat bisan kani ang mga apostoles tayo pa na ni pagpahawa kay tungod kay nagkinabuhi siya nagantos siya mao po karon sa Pasko boy sa selebrasyon nato nga karon lang po ni selebrasyon ninyo pero ang imong hunahuna nga tagaan ka ang na malipayon ka paboto suga puros ka malipayon tanawa karon na Pasko mas dagan hinuon kayo ang nalulunghayaw naas kahilayan suroy ka sa mga syudad nalipay ka sa ginawa na Wala, nagit. tanawa sa mga pista giinding lagod siya ka tanawa ang pista sa Immaculate Conception ako boy nabuntag ko walay tulog ato boy alas 12 ko gipatulog sa Ginoo kaya nakita na ako ang mga pare nagselebrat gipataas ang Ginoo naa sila'y halad naa sila'y seremonyas yung sa ending nagsayaw-sayaw ako lang ng istorya boy kaya wala magyuko dito kaya pakita ko nagkila ko anong gabi anak tanawa anak nagpuyo ni sa balay sa iyong ina-ina ang akong inahan ang ilang gipangalan pero tanawa ilang kinaiya. Ang shout out lang sa mga pare, I'm sorry kay isulti na ko ang tinuod ha. Kay wala nagpasabot nga doon na may sala. Wala pa may napamantas ka panahonan. Di ba? Nalingla naman ta sa una. Di ba? Bakit? Og dili sila mahadlok sa silot, bahala sila. Di mo ko magpadibati nila. Diha sa akong simbahan kani akong gitulog-tulogan sa nagisakripisyo, magtan-aw ra gani ko nila. Yung gani yung loya. Dili na ko napasod doon. Masulod ko diha. Di mo po ko pasultion. Diri lang ko sa Capernaum. Wala naman dito si Kristo sa nagpakaon og lawas. Wala na sa Biblia boy. Di ba na? Nagit. Kaya nagbuhat-buhat man sa siyang gibalaan. Nga nag-iong pagaling Ginoo ang mudugang pagtuslob ni ining pan sa panaksan sa bino. Mo ay magluib ka na ako, di ba na? Kanang nagsulti sila nga naaba sa Biblia ang naaba na sa Biblia ang Pasko. Naaba na sa Biblia ang makaluwas sa pan. Hando maramang ko ninyo, maluwas ka sa pan. Naaba na sa Biblia, maluwas ka sa mga pare. Nana, kaya naman ko iko po. So, nagsulti po na ni, po kita nagasimba po na. Nagit. Ay, basta dahil na boy, kaya mga tao kayo mangita, maginisag istorya. Di ba? Ang dili gusto, marami dahilan ba no? Ang gusto, maraming paraan. Naam na sa Biblia. Nga naapon na sa, na sa tawhanon nga logo, di ba no? Naapon sa Biblia o nga ang kung magbasa ta sa balaang kasulatan para karon naas balaang kasulatan tunghuban moingon po na sila nga magyamiid na sila tigain na silang mga ulo nga mo yung din sana nga kanang ginatawagan nila nga kanang literal no literal ang kuno kaya nako ang pagubad dili literal ang literal man good boy natingala ko ang naipari pod moingog literal na apoy dili iliteral ang Biblia muna naglibog pod ko. Tanawan ako nilang wali mayroon sila nga si Pablo kuno ang pari literal no ang Ginoo nga nagbuhat ni Pablo nga pari dili literal nga ang kuno nila nga pari pero karon ang nagpatay ni Pablo mayroon po sila dili pari nagpatay ang Hudiyo literal ang ilang pag-ingon ni Pablo si Pablo sa una ang tao nagpili nga pari Dili. Patay mga amo na naglibog ko boy kadugay po ko sa simbahan sa una kabalo man ko nga pari maglalis-lalis man na sila Bakit? na nagtuo sa reincarnation na apoy nagtuo nga dili mo reincarnate
Naapoy nagtuo nga matapos ang kalibutan, naapoy pare nga dili matapos, ang tuwa ko nung kinabuhi matapos, naiwali ang pare naglibog po ko. Tama gid. Iya karon kananudlo kami man ang nakatag edukasyon sa mga tao, naglibog ko. Strengthening sa una sa GKK, mo na siya karon nagligo ng GKK, wala na pod. Naglibog ko. Salamat ko. Salamat Papa Jesus sa anak panahon na. Dawata ini, manambal ka, tambali ang masakit ko. Kaya doon ay sakit nga doon ay kayo, doon ay sakit nga musangpot sa kamatayon. Dabali po din ang espirituhanon. Kaya nagbuhat og sala sama sa nagpatay sa ikaw galing lawas. Mga boy, nag-edad ko 47 mo to sa una. Nagnegosyo pa ko, diri ko sa gawas. Puno ko sa kuan boy, makita man ako. Ang bakong yung tama nagpagpiyong-piyong ko murag ka ng pelikula ba. Sapsam na ko, wala ko to natugad abi ko, inana ata ng mga tao, inana mo. Nga, sige siya sulti sa ako sige siya tudlo nga wala na ako sa simbahan, Ginoo wala na ako sa simbahan, ano mang sige magkugwali, sige kugsulti sultian ko niya tambali na kanang tawhana hikapa nanay sakit siya asma na tan ingnon suguon man ko niya pagkadto na ko dito di mo ko manambal mo himuot lang gud ko niya naayo siya nga matong pag 47 na akong edad ilawat na ko kay si Melvin man to na daghan kita tambalan di ba na kuya pa kan giluwa na sa doktor no niwang na kaya siya tabang tabangon na mo yan ko boards maabot ang panahon nga manambal ko niya sige sa hangyo tambalin ako ay di ka maluoy na ako niya makuya pa na po siya hilak na po niya si aning papa po din na po mga tong nahilak ko naas tunga na ako sa tunga sige hilak tabangan ako sa amon ako ni ngayon sa di na baka mudawat wa ka na luoy sa iyong aman nagisuon pero nagsulti man siya ngayong amahan anak na ako mamatay na siya pero kanina may isuon na doon na pa kapanahon na matong gitambalan ako siya yang gisulti na ako pag isa kasimana magsandig na siya sa kanin itong goma natimad naman isa kasimana niya akong mutuon ang kuno siya tagaan sa kapanahon na niya matong kasi Uncle Melvin ko rin nasa itong Facebook no natintal siya nga sorry siya na ako Tama gid. Yan, nagwali boards. Nakita na ni boards, nakita na ako si Papa Diyos. Yes, salamat po. Isulti boards kay siya mo gamit ni mo. Tanawa, nabalaan ra po siya ato na po higayon no. Tanawa, wala na kayo nag-bios niya. Pares ako pagpatay na ko rin, dagang kayo mo-bios na ko, pag mandili na. Maupod karon. Karon, pagkatao ni Kristo, ano, gibios na lang siya no, gamiton no. Gamiton. Pangalan niya. Pare karon kung nabalaan sa gamiton sa pala na mga seremonyas na kasaulugan. Pero ang iyang pagkabalaan wala nagbuhat. Na isod man sundan ko iyang binuhatan. Musugot ka na matao ka sa pasungan. Mulawat ka sa mga kabos. So si Kristo to be napakatao katong makalilimos sa nanganak ato, di ba? Sugot ka mana sa imong balay tong ana. Nani problema ba? Gidawat na nila si Kristo kay human naman. Pas naman. Nga mo na karoon ingon Ginoo atong sa dihang nagmasakiton ko inyong pinitambalan. Sa dihang gigutom ako inyong kung gipakahon. Ubo ako inyong bisbit. Tanawa, kay si Kristo na sa kabos. Karon, misa ulog ta sa Pasko. Naloy ta sa mga kabos. Tubak ako. Basta gigamit niyo si Kristo puros mga dato ang imong bisita. Na, sige daw. Si Kristo sa una na si Mama Mary sa una naglakaw siya no i-celebrate pa tong naglakaw nga karon haya man lagi karon naggamit nga nagbuhat og Pasko nagwali po gamit dito naapay mga bilin dito naapay sakripisyo dito pa haya man kay aircon man na sige daw sige tag sa ulog og Pasko mantos ka to nagwali no o kagigamit na to nga mahimo lang selebrasyon ng seremonyas sa ulogan na karon ang nagamit ni Kristo ayahay no gid kayo mo lang tama po nilang ibutang dili si Kristo ang ibutang sa mo Santa Claus pero dito ka nga wala gibutang si Kristo haron ilang imong kapital gipaon na so nabitaw magbuhat-buhat kog bilin boy man ko sa parokya duway man ko buhat-buhat bilin kogo na mga dito. Pero karon wala gid ako nakita ang naisimbahan na ikugon. Na, di ka labungking. Tama gid. Kaya mo mang gibalaan si Kristo ay ibutang ang kugon dito. Ang problema karon, modawat ka sa mga kabos. Subag ako. Ikaw pare.
Kang pastor. Ikaw. Nga si Kristo naging man sana ako. Dato ako pa nagpakakabos ka ako. Karon mo dato mo. Tama yun. Nga dato gid sila no. Tama, dato gid no. Boy, kung mag-celebrate mo nga Pasko, kinalang ikinabuhi nimo. Ato mas ubos. Pag maubos mo, kaya na si Kristo kaming ubos. Ito asa sabilin na tao. Wala siya na tao sa mga dagko, mga balay, mga building, mga simbahan. Na, palitin ninyo ang nagamit niyo. Di ba na sa Biblia? Adunay nagwaling, ang kaniyang Ginoo panitiin niyo si sayang binuhatan. Sibo pa siyang pinulungan. Nagantos pa siya. Na, ito ba daw ko ba nagatiman ba siya? Nga mo ingon dahil ang mga paring natag mo kay pulting kariluhan ninyo. Nga kisa nga tagaan natupod. Nagtukod og mga templo, simbahan. Nga na ingon mang Ginoo ang templo sa Diyos sa atong kasing-kasing. Tama gid. Na, madawat ka ta sa Ginoo. Di- Kung sa kung mag-celebrate lang mo Pasko, celebrate na lang na ayaw gamitan ang Diyos. Tama, Celebrate nga nalipayon ka. tama gid. Basig mga kabos dawaton ninyo. Basig kabos ka, malipayon ka. Basig bulad imong ka, malipayon ka. Nga dawatan ninyo ang kabos. Masama ni mga kabos. Ayaw yun noon pag-celebrate mo nga puros mga dato nga nagpalato mo. Di ba? Tama. Ang dato dili magpaila, dili maila kung wala ang kabos. Dili Kung sa gid. kung ikaw ang dato pagpaubos. Kay aron maila ka, ikaw nagpakakabos, di ba? Tama. Na. Ikaw nga dato ayaw tipon sa pinakadato. Kay kabos ka dito. Ila dito sa ubos, parang maila ka, nagpakakabos. Tama. Kung sa ibuhat sa mga dato. Kidebel sa ako. Mao na yung boto ipasabot nga kung kontento na gani ta dili na ta mabugatan. Tama No. gid. No. Nga tanawa karon ang reliyon. Di ba na atas Biblia no? Ningon ka mo ang reliyon makadato. Di ba no? Oh, Tinuod ka na makadato. Pero kung kontento na ka mo. Di ba? unsa may ginamit na ng madato siya. Dili ba sa salapi na o sa espirituhanan mo na sa lawas na o sa Si Kristo dato siya pero nagpakakabos siya. Kasi siya gud ang tiya sa kalibutan. Siya gud ang anak. Ah, Pero dato siya pero nagpakakabos siya. Dato siya kaalam, kahibalo. Tanawa gud siya. Ilang buwagan niya ng templo. Abi nila boy, kani man kung pagwali sa mga magwawali, hindi na ko mention na ang Ginoo may kugma ang tili. Gitagaan ng tanig dyan sa gikalutan. Tanawa gud sa mga kasaysayan sa balaang kasulatan, muingon mag-alaot ka mo mga tigpakarong isog. Si Papa Jesus. Tama, isog kayo. Isog. Ang nagwali lang, kay gigamit nila ang pagka hambugero sa tao, palakpakan ka. Isog siya. Tama. Isog siya, tanawa gud akong pugan diri, isog siya. Kanong gani po nakapugong ko na niya boy. Isog siya. Naabay amahan nga talawan boy. Wala gid. Nga kinsa nagpaman-amahan yung talawan no. Talawan mo sakripisyo. Tama. Talawan nga mo alagan. Talawan nga mabasag singot, nagsigig aircon. Talawan nga magantos. Isog si Papa Jesus. Mo to, nagingon siya to. Basag dahil sila anak. Kaya aduna na ko'y giandam kanila. Di ba? Tama. Nga gituis nila kini nagtudlo nga dili say ug aduna na ko'y giandam nila. Karon mahimo silang laglagon na sa balaang kasunatan. Nagid. Busa ka mo ang naminaw amo lang ni gisulti ang kamatuoran. Wala nagpasabot nga tinuod jud ko nga apostoli ko nga naman. Ako gi paila kay binunyagan man ko og pare. Bulahan ang pare nga nagpanak ko. Okay, bunyaga hari pare pagka propeta magsangyaw jud ko. Sa isulti jud mo, labi na karon kay ang espiritu ginagtudlo nako. Bisag timbang-timbangon ni sa naminaw. Bisag timbang-timbangon ni nadunggan ba ninyo sa sama ni ani nga pakiksulti. Wala gid sa mo harag ni. Ikaduha, nag-istorya ko din kung magsimba mo din nga simba lang mo, sip-sip na ko ayan na lang mo. Kinahalang magsimba rin mo tuman gid sa sugo sa Dios. Tahuron gid siya. Kung magsimba magtapok lang man puta ribo yung puro suborno lang, puro sip-sip. Ako ay magantos, di ba?
Manang kung magpatambal mo diri nga dili mo mutuo sa Dios nga gigamit lang ko. Dito na mo sa ospital. May dito kay mabaligya pa na inyong yuta. Kung dili mo, kung ako din mo anhi mo diri nga nagawali mo, dili mo mutuo sa akong gisulti, o nagila ko ano halo ko, dito na lang mo sa pare sa pastor. Kaya pwede mo makasuborno dito. Kung dili mo mag-usab sa inyong kinaya, garbo ug kadalo dinhi, ayaw na lang mo diri kay hait yun akong sinultian. Hait chat. Ano man, di mo ko madawat og suborno. Mas katong mahatag og dako nako diri ako pag hinuon ng sultias ka maturan. Kaya kini patay niya yung maimperno sa pati dako pa na akong tulubagon boy. Tama. Ako ang maging gisultian ka matuoran tong wala naghatag nako. Unsa pa ka itong naghatag na ako kay parang na ako ikahatag adto sa uban. Tama? Pero unsa gibuhat sa tawanon nga pare? Dili sultian no? Kay pinili man sila sa tao no? Pinili man sa tao, maluoy man sila sa tao. Tama. Yeah. Dagan kayo mo sunod dito boy. Kay ngano? Lisod man kay pag-usab sa imong kinaiya. Tama no? Dito na lang ka. Dito na lang minsan pa. Dinhi nakita man ako di. Di na kasimpa tuwa po dito, di ba no? Ay dito, hayahay raman dito, daigon man ka dito. Nga, pagwapuhay og sanhina. Nga, dinaig ka, nagputi-puti ka, labi nakaputi ka dito, di, alang doon ka. Tama? Tama. Din magwali ko, di sa maghilak pa ko. Nga, sa'yo maghilak pa mo, sakit pa kayo mutuloy. So, mo dito na lang ka kay. Paspas bitaw kayo, magbasa ang baril kabag dito, humanral dayon. Nga, di maabot pag 2 ka oras. Puno paghanik og singot. Tama. Ay dito dali ra kay no. Labi na dali ka. Nya kaon na yung kagustias. Pwede po dito. Ngayon nito ang kalinaw na nakakadadaan ninyo. Kalinaw. Luwas na mo. Boy. Silay na sila boy. Ako na rin isulti ang kamatuoran. Ano na ako'y kagawasan nga mangayo sa Diyos kung na ako'y tambalan. Di ba? Pareho to ganihan na ako'y tambalan. Ginoo, botanin sila. Akong sultihanin siya nga kini usama ni ka anak, tawaran yung kinikanan ha. Respetuhan ninyo mga magulang ninyo ha. Pangay pasaylo sa inyong inahan pod. Ay pasukay mong anak. Bado nga lang yung anak sama sa kinikanan. No? Ay lagdumti, ay lagtungluha. Umaro man akong gisulti. Nga ikaw ba na ha? Higugmahagi na yung asawa. Kaya namin yung magyud ka na, na namang galing mo yung anak. Higugmahagi na siya. Bisag liba kay rasa nga bitaw imong kana kay bandi nimo na once nga musuko ang imong asawa nimo unya nagpaubos ka bandi nimo na sa langit. Tama gyud. Kay nagpaubos ka o ikaw pod asawa tawra ang bana ang bana nimo sig pambugbo ko rin ana siya tahod lang ka ay ko gikapoy ka yatag sa Ginoo kay papawlayon ka na sa Ginoo tanaw na to kung mawala na yang asawa di pa siya magilak naman sa Biblia boy Na gyud. nya mo na akong gisulti boy. Walang tama ginag-iingon ni Papa Diyos anak nga nung wala kayo napatambali mo di kay pareha sa una nga nagpila-pila sila kay sama ka na ako dili man mutuo dili man ko dawaton sa kaugaling mo pang langusod dili man mo dawat sa imong gisulti kanila labi na akong ma-reply ko mausab ko ipapatay man nila ang pulong na ako. Tama. Ako boy nalipay po ko. Ano man, sus kumaanhin ako, boy, nga sige hilak-hilak, pare ato, di yung nga, di kayo nga nagidalani yun na din eh, may gani, nakalakaw po siya. Tama. Goal kay ko, ay dadaan yun na sa doktor, yung taon, nga wala na nagatuo sa Ginoo, sige, matay na, nga nakatuo mo yun, siya kaya nagpakita man, nga nakalakaw. Muna boy, ako di ko kasiguro, ayon kasi mong pagto, mga di ba na to, man ginang kasulatan, ang giingon niya, ako gani gipatay gani ko sa katawan nga nanghugas si Pilato o karon kisay sige panghugas nanghugas sila paludon ka sa cross paludon ka sa kamot ang maghiling ang putol nga kamot mo na magpaamin kag bata boy kung italikod nimo sa tupa wala kay kakuhan ay kapon nimo siya pagpaubo sa ka mga bata ha tawaran yung ginikanan tanawa magpaamin ko sa mga bata di ba ako nga lang kamot ay tawaran yung ginikanan ha. Kaya karon nisuko man sila sa kuha. Diyan ako pasudlon dito. Pero kung tama na ang gibuhat sa naanda nga pagtulunan, ang mga bata unta karon buotan na. Buotan gyud.
So, mas tubutan sa una boy kung wala pa ni atong pagkakristuhan nun. Sa una nga panahon, kung na mamatay, dili ta magtabok-tabok kaya parang di ta matunglo. Karon, sila mag-Bible, sila mga anak, sila tabok-tabok, kato wala naman na, kinaraan man na. Nya, dagang mga matay, may natunglo ni noon, sunod-sunod patay. Mana akong hilakan sa una. Tungod sa tong pagtulunan hinoon, nagpalayo ta sa Ginoo. Nagsalig na ta sa atong amahan. Sa English, anak. Kung bago na po nga amahan ninyo diya nga na-assign, mo na po lain na po na yung pamagi. Bagay. Lain na po, usab na po na pamagi. Ako boy, nalulaw ko boy, kasi sa una 5 years ko nga naghatag og education sa mga GKK. Ngayon akong gihatag karon, naulaw na hinuon ko sa mga tao. Ano man, akong gitudlo nila, di naman mo ang balaod. Nagpasakas mga pari. Sa una, sige kong ingon, ang parokya, kundiin mo magkinanglan adto mo sa parokya. Like ang parokya, mga alagad mo atiman, formators, server, karon boy, wala. Ang parokya naman hinoon, mga pari may noon, gialagarat. Naulaw ko sa mga tao. Nagpasalamat po ko nga wala na ako dito. Nga akong ikagulan boy, may sidak man akong kaakuhan. Makikusay man po nila, kusayan man ako sila. Nga karon ingon na po nila nga dautan. Ilipot pag ko sa akong amigo nga pari. Sabi nila ko nakabalo ko. Nga ako sa'yo magkadagabi, magilak ko, kinaluoy ko nila. Patayin ako boy. Patayin ako sa ilang pagpakaulaw na ako. Nagpakamatay po ko para nila. Kaya mulaglag magyud ang Diyos. Mupatay magyud siya. Hamak mo na yung gingon. Anak, basag dahil sila. Aduna na ako giandap kanila. Gayagaan ang espiritu. Ako nga naghimala din eh. Giatag din mo yung kaugalingon kanak ko. Nga na magiging panahonan boy. Nga na sige ko yun. Sisting good mo kamatayan himo na ako. Nga di man sila matuwa na. Nga, hindi kamatayan nila mo ano yung magyapon. Magpatabang na ako. Ngayon nanood pa sa ilo ako ato ko mga anak bi. Nagdumot ko nila, naiubos ko nila. Sama na ako na sila. Di ako mga anak si Kaway. Ngayon sama na ako na boy. Wala man gani siya nagtuso nang nagpatambal. Kita siya. Nga ino na po ka nalagbuang. Ato dito, sa bari o kaaba ko, pastor. Dito mo. Sa dili. Kaya gigamit magani noon mi. Bisaaran. Boy. Kung nagbasa sila, nakadungog na sila. Kung nakaila sa Ginoo, nakadungog na sila sa Espiritu. Kung nagbasa sila sa balaang kasulatan, gigamit sila kaalam. Muna na sige kung ingon na pagkugi mo sa pagbasa. Ayaw mo pag tinapulan. Tanawa ka ron sa simbahan boy. Ang tao nga tapulan, sige nagsunod-sunod sa mga pastor ug mga pare. Nagsigig di patihay. Murag bulangan ba? Nga maayo ba na sila manulti ang mga mini nga magtutudlo, di ba? Tama. Magbot-bot na istorya. Bantayan ninyo niya na naibinasa isa lang gani ang isulti kung gugma maura gani niya magbot-bot og istorya mini nga magtutudlo boy. Nagbuhat na balaod gawa sa balaang kasulatan. Kung nagbasa na gani ka sa pagpaubos maura pud imong balik-balikon magbuhat kag laging istorya na dito. Nanas balaang kasulatan. Mini nga na magtutudlo. Magbot-bot mag-istorya gawa sa balaang kasulatan. Nya unsa nimo pagkakita sa kamatuoran? Nya pa man paampuon mo kamana mo. Nya gugma ra imong gikuan mo ra imong giwali. Nakabalo sa imong giingon matuman ang pagbuot, nakabalo sa pagbuot. Na, mo ni problema boy. Ikaw ra bay nagbinyag, ikaw ra bay nagkasal. Wala akong problema karon kay ako pa ang nagsulti. Dugay na silang gikasal, nagbulag na. Ngayon sa tahora ang imong bana asawa gugma naghilak. Kaya ano, nagbulag na sila, naminyo na po itong isa. Dako din ako sana, matong duhigan ako sa espiritu. Ay na pa ko san. Ang nakasalaan ang kasal nimo. Kaya wala di ka nakabalo. Bakit? Wala na yun sige ang Ginoo. Gibunyagan naman ka, tagaan ka sakramento. Pero inag-abot sa espiritu,
tutulan ko niya sa kamatuoran, di mo kabalo mag-ampo. Yes, di mo kabalo kay sige mo kamana mo, wala mo kabalo unsaon day pag-ampo. Surrender sa Diyos. Tumanon ang mga suko. Muna magduhi ko karon sa espiritu. Ay nagunaw na ay yung mga sala kung makabandungan ko kamo. Dia dayon. Kung nadungog ninyo, di ba nano? Nadungog ninyo karontak na ay na po sabi ma'am o na. Tama. Boy, dako kayo ni o kuan paglaom sa mga tao. Kung mo paubos na ako. Tama gid. Muna ina sila, dali nga rin. Ina sa tana ka mo. Muna i-invite po na ako ang mga ka-espirituhanon at na ka mo. Ato ta sa Ginoo. Magduhig lang ko ninyo. Ipasigar ko kamo. Ug gikan dito mapandungan ko kamo ay napagbuhatong sala. Nga nang mataghapon rin nakapakahong ko ninyo. Kining espirituhanong gasa-gasa ni dili para nako. Para sa mga tao na minaw. Kaya layo man ta, wala tayo sakyanan, kabos na. Na magaling ako kay pasalamat kung po na nagdawat na to, kalibin na nagtabang na to. Ang Diyos na nakabalo niyo, di na ako usasahan. Kamu nagbiyos po, kung ipasa ninyo ni, kung nakikdibati ni pasagdain na lang na sila, kay gahiin ng mga ulo. Wala, tagiingnan sa Ginoo nga magdibati-dibati. Magunsa man kung muanin na to, di ninyo madala lang sa tumayang sinultian. Dili, basihan na to sa balaang kasulatan. Kamu nagbiyos, nakita na mo mas maayo katong wala pa ka na ako naduhigan, dali kamo nga rin, bahala na mo sa inyong pagtuo. Kamu po na mga pastor o mga pari, wala ni napasabot na usa ni katinuhan, wala napasabot, buhat lang mo. Wala man ko nag-ingon na anhi kamo din kay wala man ko nag-after para sa inyong mga Ginoo na tama. Tama gid. Pwede man mo diya makaampo. Pero kung adunay mga pari o mga pastor ka nagwali na idaot nga binuhatan, paminawa lang yung gisulti ha, ay nagsunda yung binuhatan. Di ba naanas balangang kulatan, boy? Nagit. Mga isilaman tayo magwali ani, boy, ay wala man tayo mangurakot kung gisulti nilang akaloka na to ang Diyos. Kaya kasagaran na ba ng empleyado na sa gobyerno, mga Katoliko man, wala tayo mangurakot. Nga, sabot sila nga inihap pa nga itong mga buhok, wala anta, wala maguna nila gisulti, dagdagon may noon, labi nagsubornohan sila kasi kanang mga pulis, kanang wala tayong mga corruption nga, ilang manggod nila magsulti lang sila lautan, magsulti lang sila ilang mga sala sa pari, mapapas na nga, magluhod lang dahil dito, magikap-hikap lang dahil pag ginana sa San Pedro, magkuros-kuros lang dahil sa Revolto, maluwas na, sultian ko kamo pares Diyos lang na. Kung wala ninyo gikinabuhi ang balaod ni Kristo, patay na. Patay na. Sama ka nagpatay sa inyo, galing ang lawas. Kamong magawali, isulti po ang kamaturan. Harong katong naminaw ninyo may kagawasan. May kagawasan ng mahatag ninyo. Di ba, boy? Sa kuwari, boy, may kagawasan sila mahatag na ko. Kaya yatag man ako ni para nila. Di man para na ako. Apan sila katong gipili sa tao, nagwali sila para nila. Di ba? Hatag lang mo, mga karinduhan ninyo. Mo kini ang simbahan, mo ni akin ang simba mo, ang buot ng simba boy tahuron. Daigon himayahon si Kristo. O kana di amana mo, tumano niyang pagbuot dinhi sa iyo tamang sa langit. Nga mo pasaylo po tarong pasayloon ta sa Dios. Tama gid. Alam mo kayo bosa kamong nagwali nga daghan na mo giwali nga mali. Alam mo kay insulto. Depende niyo kung insulto mo. Madlok lang ta sa Dios. Kung kamo niingon mo nga doon na mo misyon na amoy mga gibawan sa tawanon naman, nimbawa raman mo sa tawanon na mamoy agalon ako, nimbawa ko nagpakamatay ko, yatag na ko akong kagalingon nga to sa Diyos tungod ninyo kay mulinog mo gidunta na ang kasakitan anang Ginoo, kuhaan na lang ko ako aning abunuhan sila, isoldi na ko ang kamaturan, balag ingnon ko nagbuang, bahalag inon ko ng bakakon, bahalag inon ko ng nagparis Diyos. Manang mo reflect ko boy, siya ang nagamit na ko. Pasalamat gani ko kung mamatay ko, parang musamak ng mga dautan, di ba no? Tama gid. Patuyang mo, sa Joda, di ba no, naan dito sa Amos no? Amos, patuyang mo, pag-ingon ako, salamat Ginoo. Wala may maminaw na ko, hala patuyang mo. Salamat ninyo akong mga kaliwat kung nila pa mo na ako. Kaya nga akong mga parente nadlok sa Diyos.
ang Diyos ni Jacob, ni Abraham. Pagpaubos lang mo, magpasaylo. Ayaw mong pagsalig sa inyong kwarta. Kaya mas maayo pa gani mo kay paspas mo nga to sa Ginoo kay ano. Nigamit pa mo sa inyong alagad, nagamit pa mo sa inyong salapi. Di ba? Pero bihira lang kayo, boy. Ano to, boy? Bihira kayo. Kanang ang mga dato na ito nga kaliwat, dili na mo ilan na to. Dili karilit. Ani sa itong mga istorya. Kaya dili man sila gusto magantos. Pero bulahan sila magsakit. Kaya doon man na sa Ginoo. Di na apay panahon nga magantos. Nga magpaabot pa ka, boy. Ang magsakit ka. Mahurot imong ari-arian mo na kamubalik sa Diyos. Mas maayo nga nadato ka nga nagpaubos ka. Kay ibalik pa sa Diyos ang sobra patanawan niyo sa di ba no? Tama. Salamat kayo sa tinuod lang naigugma ko ninyo. Ako nakikaway, naglibak na ako. Mga nagwali po, tingala pataas. Ako nagalagad, nagatiman. Wala na ako kalimutan nun. Isulti na ako kamatuoran. Haron kamo og ako may kagawasan ta magampo. Magbuhat ta og maayo, boy. Haron madungog atong pagampo. Kaya dili madungog atong pagampo kung aduna tay mga sala. Na pagdumot, pagpasaylo. Salamat sa nag-ingon ako sa una. Ay mo kabalaka. Kamo ang nakapaligon ako. Boy, sa una nagsuko ka na ako, no? Diba? No? Dili ka man dili nagunsa na mo diha. Salamat kay to, boy. Bandi na ko to. Tama, gid. Naging pasaylo arang na si Rene, boy. Di ba niyo? Ihalog pati ka. Okay ra, boy. Okay ra. Kulo ni ano po. Okay ra, boy. Kaya bini mo, boy. Dako kay katabang na ko. Nataas-taas ko gamay. Di ba no? Kanang naglabay na to. Pasagdain na. Sige ko ko pasagdain na kataway na. Oy, wala na sila, boy. Di ka mailangan higog masakaway. Tama. Sa tinuod, boy, maunay dako nako. Gautangan o kabubuton kaysa nagsigig daig nako. Tama, gid. Salamat kayo. Unta ipasa yun ninyo kay ang Diyos nakakita sa itong mga binuhatan. Ayaw mo kabala ka kung nakasala ta, mas maayo pag itang dakop tagsala kay mag-ilat na kanabagpo. No? Maayo pa tong kriminal ta, maayo pa tong tulisan ta kaysa parisiyo ta nga gamay tagsala o gamay gibayan. Balik sa Diyos. Ako ba dahil wala balik ko sala. Nga, basta tana mga tuta sa Diyos. Hinaot ako nga kuhan. Sa katapusan, i-subscribe ninyo sa Espiritu Anong Gasa. Boy, salamat kayo. Salamat po sa kanunay na ganing din naipay mo dawat na ako. Salamat sa namin ako po. Ang Diyos sa kanunay magaban unta kanatong tanan. Amen. Salamat, Col.